guys, lain na sab nga content sa ato nga sambingay karon. Okay? So once again, ang ato ang mga sambingay, disclaimer ta sa ato mga sambingay. Ang ato ang purpose ni mga sambingay aron nga mapa sayo nato, masabta nato kung unsay gisnasulti sa pulong sa Ginoo. Okay? So lain na sab nga content nato karon. Ang ato ang content is all about sambingay may tungod sa pagtuo. Okay? Para mas masabtan ginato ning mao nga topic about sa pagtuo. So aduna kitay sambingay may tungod sa pagtuo. O inani ang senaryo sa maong sambingay. Adunay usa ka bata nga nagtalbanog siya unya tungod sa kalayo sa talbanog, dili na makita ang talbanog apan na feel niya ang nylon nga nakatugot sa maong talbanog. Unya adunay usa ka tawo nga nakaagi o nangutana sa maong bata, nagunsa ka dira dong? Og niyon maong bata nga nagtalbanog kutyo. Unya niyon ang maong tawo nga, hain ana ang talbanog, wala ko kakita. Iyon ang maong bata nga, dili ni wala tuon na nimo nakita yo, apan na feel nako ang conviction kay ako may naggunit sa tugot. Okay? So dinhi lang ta mo kutob, hambo lang kini atong sambingay may tungod sa pagtuo. So iyon ana usab ang pagtuo mga kaigsuonan, no? Nagatuo kita sa mga butang nga wala nakita. O sama sa usa ka sambingay nga ang usa ka tawo wala siya nakakita, mismo gani ang bata dili na niya makita tungod sa kalayo sa talbanog, apan nituo siya nga naa diha ang talbanog tungod kay na feel niya ang conviction tungod kay siya nagunit sa tugot nga nagkupot sa maong talbanog. Iyan usab niya na atong pagtuo diya sa atong buhi nga Dios. Ang atong Dios dili siya makita, apan anaa siya. Nagtuo ta tungod kay ang pagtuo mo kini nagkonviktar kanato nga naa gyud Dios nga bisan dili makita apan siya nagapanglihok. Okay? So matud pa sa John chapter 20 verse 29, miingon si Jesus ni Tomas, mituo ka ba Tomas tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong nagatuo bisan wala siya makakita. Okay? Sa Bible igsoon ginamention dito nga bulahan di ay ang tawo nga mutuo sa atong Dios bisan tuod og dili makita. Okay? Daghan kayo mga tawo nga nakabase ang ilang pagtuo sa mga butang nga mga nakita. Okay? Sa matud pa sa Hebrews chapter 11 nga ang kahulugan sa pagtuo nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga wala nato makita. Okay? Daghan kayo mga Bible character din ha nga tungod sa pagtuo nagmalampuson sila. Wala sila nakabase sa ilang mga nakita, kundi nakabase sila sa pagtuo o sa mga butang nga dili makita. Kay matud pa sa Biblia nga nagaingon, we walk by faith and not by sight. Kinahanglan nga magalakaw kita diya sa pagtuo o dili sa mga butang nga mga makita. Okay, so yun ana ang pagtuo sa ato ang Dios. Bisan tuod ang Dios natong gilagaran, espiritu man dili nato makita, apan nagatuo kita. Okay? Kay ang conviction ania man sa atong kasing-kasing. Okay? Ang pagtuo mutungha kini sa diha makapati ta sa pulong sa Ginoo. Matud pa sa Romans chapter 10 verse 17, faith comes by hearing the word of God. Okay? So ang pulong sa Ginoo maoy atong nadungog, then faith mutungha kini sa ato ang pagtuo mutungha kini sa ato. Matud pa ni Jesus, kung doon na kami pagtuo nga sama kadakon sa liso sa mustasa, pwede ka mo makasugo aning buntod nga mabalhin ka, maalsa ka paingon sa dagat. Okay? So ang faith di ay can move the mountains. Okay? Makapabalhin ang pagtuo. Kung doon natin pagtuo, makaalsa na siya. But pasabot, pwede tang mumando kung doon na kitay faith. Okay? Ang pag-ingon ni Jesus nga, pwede ka mong makasugo ng buntod, maalsa ka, maibot ka, o pwede kang makasugo sa kahoy nga si kumuro nga maibot ka, maalsa ka dito sa dagat, di ba? Noon ay mga
istorya ana diha sa gospel nga about sa faith like a mustard seed. Okay? So ana ka mahinungdanon kayo ang pagtuo nato sa atong langit ng Amahan nga kung doon na tay pagtuo sa ato ang Dios nga bisan dili makita. Matod pa sa John chapter 4 verse 23 to 24, taliabot ng panahon og karon ania na nga ang mga matuod nga mga magsimba sa Dios diha sa espiritu o kamatuoran. Okay? So nagsimba kita sa Dios nga espiritu o niya nagsimba puta diha kaniya pinaagi sa kamatuoran. Okay? So dalaygon ang Dios sa iyang pulong o kaning mga sambingay na sabta nato nga ang atong Dios dili makita apan nituo kita nga adunay Dios bisan tuod og dili makita. Dili lang ta kutob sa atong sambingay kung bago pa kani nga channel. Daghan na ta mga sambingay dira sa ubos about sa Kristohanon. And aduna tay mga live Bible study, live worship, and labog sa tanan. Hilabi na karon nga semana naga-practice mostly ang mga born again ini about sa 7 last word nga paghandom sa pito ka pulong ni Jesus Christ on the cross. So doon na po tayo mga pulong o mga videos about sa 7 last word sa atong live. Pakisusi lang sa atong live videos kung ikaw nagbulong ka sa mga content about sa 7 last word. So naadya sa atong live nga mga bag-o mga content gikan sa unang pamulong ni Jesus ngadto sa ikapito. Unya kung gusto po ka nga katong mga sa una gyud nga mga content about sa 7 last word. So do na po tay content sa atong mga videos, paki-scroll up lang sa atong mga videos na tay daghang mga videos about sa 7 last word. Okay? So dalaygon ang Dios iya ang tanang himaya. God bless.